sa konkreto nga pamaagi. So ang simple nga kahayag sa kandila, magpahinumdum kanato na ang Ginoong Hesukristo lang gayon ang kahayag sa atong kinabuhi. Maunang sa inyong panimalay, ibutang gayon ang kahayag sa Dios, hayagi ang tanan nga espasyo sa atong kinabuhi. Aron mga badbad, mga hilis ang mga daotan. Ikson ko ha? Ay ko niya. O tanawa ang inyong mga anak nga pinaagi kaninyo kamo karon ang mahimo nga dagway sa kahayag sa Dios sa ilang kinabuhi. Paghalangdon, ikson ko. Mga kabataan, dawata ang kahayag ni Kristo. Mga pinalanggang ang mga anak, mga kabataan, nagsulog na kamo sa dignidad sa pagkaanak sa Dios, tanawa, sudunga, ang tataw nga inyuhang pagka-Kristohanong dungganan. Mga binikhanan, mga ninugninang, pinaagi kaninyo sila gayod, ang inyong mga pinalanggang anak, mutubo unta Kristohanong kinabuhi tungod sa inyong panigilan. Ito na, palihog ko. Matagadlaw, pag inampuay kamo, sangpita inyong mga pangalan, kitawag kita sa Dios sa atong matag pangalan. Di panalanginan kita sa Dios, sa gunta, muliho kita matag-adlaw sa dignidad nga gihatag sa Dios kanato. Pagkahalang ko. Ngayon ko, katilingban sa Dios, tibok Kristohanong katilingban sa apir kagaywa, atong sugaton sa masigabong palakpakan ng atong mga hinigugmang igsoon, mga ginikanan. Labi na ang ilang mga pinalanggang anak na nga nakadawat sa sakramento sa bunyag. Palihog ko mga igsoon ha, sa ko mga igsoon nga kulangan in taon sa pagsabot, nga pwede na unta sila mga pabunyag sila mga anak, apan katulagi, kaya wala ikabayad, wala ihikay. Palihog ko, kung mahimo magtinabangay, ayaw himo ang babag sa mga sakramento ang pagkaon ug ang kwarta. Ang isa na palihog ko. Sama palangitan sa inyo ha. Mga ginikanan ha, kung dili ko masayo, ang inyong ginagmay nga tigo, kung sa inyong gihimo, sulod sa isa ka tuig, nag-anda mo. Inyong gitagana, kini siya, alang ni siya sa pagkaon. Kung tanawa ang kaanindot sa lamesa. Unya, wad tungod sa inyong tagsatag sa kapanimalay, sa ulog, sa gasa sa pamilya, ang pinangga ninyo nga anak, ug nagpasalamat konkreto sa matag usa. Pinaagi lamang ug tungod lamang sa atong Ginoo. So, yun sa ulaw. Pero tayo sa po, ayaw po hugda ang inyong tigong tungod kay piyesta niya, ingon dayon ta, baghunong ginagawa itong hikay, dili pwede. Himsog nga batasan, dili kay one day millionaire niya, 364 days na nagmantiner, dili pwede mga igsoon na, paliw ko ni Ana. Kugi, trabaho, batasan, kung sa'y mahimo, pasabta ang mga ginikanan, mga nilogninan. Pasabta ang mga kabatanunan. Kaya naapat tayo mga panginahanglan. Ito na paliw ko ni Ana. Karon, mga igsoon ko, pakipalong ko sa mga kandila, mga ginikanan sa nagpabunyag, titigi, tagui, ibutang sa usa ka lugar sa ang mga kandila, guniti tanan, kuliktahan, nya